Damn, Missy Mari got beats. Hello guys, so today is a Friday and mingaw pa kayo karon. I think gamay ra tao karon guys. And as you can see, maura din ang mga tao dito. So mag-warm up sa ako and the usual thing nga akong ginabuhat, warm up gud permente kay para dili mabigla imong lawas, di ba? Warm up good. So okay. Balik ako to. Alright, no? Nauman na ako ang 3 rounds of 7-minute warm up workout and no, okay ra kayo siya. Balag sakit gamay akong kamot, akong wrist day, pero okay kay siya. So nakoy pangutana sa inyo, no? Unsa inyong warm up? Unsa kanang basic ra ba nga warm up, katong mag jumping jack lang or mag jog lang ka, mag sprint? Unsa man ana imong mga warm up? Sa wala ba nako siya na mention, i-comment lang below guys. And mas maayo kung continuous ang warm up kay para dali ra kay mag singot-singot pareha sa ko, dali ra kay ko gasingot kung continuous lang ang akong ginabuhat sa workout. So natay a little bit of trivia. So ang jumping jack or star jump, nag-originate siya sa US nga exercise. Gidevelop doon ni General John J. Pershing or nicknamed as Black Jack. Original gud daw ana is from a children's toy nga jumping jack. Kana daw jumping jack nga children's toy, gakuan na original sig string o puppet ginagamit nila. Minsan buka-buka daw ang yang leg. So bantog mao natawag sa jumping jack karon, pero gi-improve siya ni General John J. Pershing or Black Jack. Okay, so natay gamay natun-an sa Wikipedia. Klaro? Basta sa Wikipedia na ako na nabasa. Okay na. So mabalik na ko sa kong workout guys, no? And saka mong buhaton karon. I need to confirm first. So guys, no, nag-decide kong i-random workout na lang tani karon. And nako nadumduman nga workout nga makita na nako sa akong phone dahil mao tong link, morning link workout. Link kana si Link, isa na sa favorite character nako sa Zelda nga game samot ng Ocarina of Time. So magbuhat na atong buhaton karon ang link workout. The usual, the third round. Sa third round nako, sa 5th round kay dito ko sa level 2 akong kwaon nga workout ani ato. So yeah, sa 5th round na nako siya, 5th set or 5th round narana duwa unsay sakto. Mao akong videohan and mag-start nako.
So as you can see no, ganiha sa akong gibuhat, nag-lunge ko 20 repetitions. Sunod is wide grip push up for 10 repetitions. Sunod is 4 triceps push ups, 20 squats. Sunod is 10 set-ups. Dayon sitting twist for 20 repetitions. Bag lifts for 10. Sunod is flutter kicks for 40 repetitions. Both na left and right nga legs. Then ang last is 10 get-ups. Itong basta atong gibuhat nga last nga workout mo to siya. All in all 5 sets to akong gibuhat. Para to sa mga level 2 mo to hard. So kung ganan mo sa easy, dito mo sa 3 sets. Kung ganan mo sa hard, dito mo sa 5 sets. Kung ganan mo sa mas hard pa gyud, dito mo sa 7 sets. Kaya lagi na ninyo. Don't forget to like, share, subscribe on my YouTube channel, and push the notification bell somewhere down below. And don't forget Unfamous Gym, follow me on Twitter. Wala ko Twitter. Follow me on Facebook, Jimbo Natsok, and on Instagram, Jim Sandre. So, diri na ako manon akong vlog. Salamat sa pagtanaw and see you on the next video. Bye!